Gipasigarbo sa Samal Island sa Davao del Norte ang mga nindot nga kasuruyan sa isla. Samtang lokal nga panggamhanan, padayon ang pagmintinar sa kahinlo sa lugar aron mamintinar sab ang kanindot niini. Ani report ni John D. Esteban. Dive into beauty! Suroy na sadta sa Samal Island, Davao del Norte, mga kapuso. Padayon ang pagdagsa sa mga turista sa isla. Gani ang uban, muagwanta sa taas nga linya aron makita ug masinati ang kaanyag niini. We want our visitors and guests to experience both the terrestrial and coastal tourism destination. So, kana siya, hindi man ang ma-experience diri sa Samal Island. One island destination. Dive into beauty. We're essentially creating SMATCH by a clear direction, where experiences are becoming more intentional, and where tourism is being shaped to create a real value to both communities and visitors. Usa sa mga ginapasigarbo ang 158-hectare nga Sanipaan Marine Park sa Barangay Tambo, Babak District. Nga giatiman sa Sanipaan Marine Park Pangkabuhayan Association. Gikan sa mong barangay tabukon ang Maong Island, pinaagi sa bangka, sulod sa 5 ngadto sa 10 ka minuto. Dinhi mosugat kanimo ang nindot nga sandbar ug lain-laing species sa bakaw. Pwede ra mag-enjoy og swimming. Tars nga sanctuary sa Sanipaan ang mao'y core protected area. Naprotektahan ang among sanctuary. Among na siya ginaprotektahan, bawal siya ginasulod, bawal sa pagistaan. Gawas sa Sanipaan Marine Park, pwede sabsuruyon ang Isla Farm. Ilado kini sa 360 degrees nga view deck. Diin makita kini nga talan-awon. Nakatuto kini sa organic farming production. Busa ma-experience dinhi ang farm-to-table meals. Presko, gikan sa ilahang garden. Dili kompleto kung dili nimo makita ang higante nga mga taklobo o clams dinhi sa Barangay Adicor, Kaputian District. Anaa sa libuan ka taklobo ang ilahang ginapanalipdan. Karon man abot sa 1.2 meter is kuan pa siya man 26 years old. Kung adventure ang imong gipakita, sulayi ang adrenaline rush sa paglukso sa Sabang Cliff. Duna say Wishing Islet, usa sa mga ilado nga hununganan sa island hopping tour. Dinhi mamahimong mag-wish, dayon mo itsa og sinsilyo sa dagat, kini gituohang matuman. Sumala sa lokal nga panggamhanan, nakatutok sila sa pagmintinar sa kalimpyo sa isla. Sa kanulan ako ginaingulo, kinahanglan niya ang Samal ng siyang destinasyon sa mga turista nga limpyo. So, bahin sa ginahatag nila sa ginabayad sa environmental fee, nga nabot tayo palikunan ng makina, mga klase sa mga lahat, kanang mga plastic into mahimo sa ang slab, mahimo sa mga chairs, tables, no? John D. Esteban, One Mindanao.